human mabihag ang mga Israelita sa lain-laing mga nasod, nagkabungkagay na sila, wa na sila magkahiusa. Ang Ginoo pinaagi ni propeta Ezekiel mi pahibalo nga duna siya'y pilion nga magbalantay aron motigom sa nagkatibulaag nga katawhan, o niya matigom sila usab, usa nalay magbantay nila, din-a sila magkabahin-bahin. Nya niingon dayon diri sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to, ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. So ang katumanan aning panagna ni propeta Ezekiel mao ang pagkatao ni Kristo nga maoy atong tinuod nga magbalantay, the good shepherd. Karon pangutana, natuman ba ang panagna ni propeta Ezekiel? Natuman wa? Natigom ba ang katawhan sa Israel? Natigom? Usa na balay atong magbalantay o ang atong gihuna-huna nga magbalantay gipatay? Sige, tubag. So baka ko na pod ni si propeta Ezekiel di sa ni tinuod yang sulti. Ala tinuod ni dili. Natuman wa. Wagin mo klaro eh. Pulos taan ni way klaro. Kung atong tan-awon sa realidad sa kalibutanon nga pag-analyze nga maghiusa gid ang tanang mga nagtuo Ginoo, awa gyud matuman. Kay bismo gani ang mga Kristiyano, porte mang daghanang sikta na ay born again, muyubit, mutamay pod sa mga Katoliko, di asay Iglesia ni Kristo nga mutamay pod, ala unay-unay lata siging binatuhay nya pulos nagtuo ni Kristo, wa man gyud magkahiusa. Di ba? Pulos kita nag-claim nga nagtuo ko ni Kristo, labaw na tong wa mo tuo ni Kristo, samot na to nga di gyud to makighiusa nato. So murag wa matuman. Yang sa ni nato ron, gibutang man ni dinhi, gikanta-kanta pagi dire. Pero kung tan-aw nato sa mata sa Ginoo, espirituhanon ba, matas pagtuo, natuman. Ngano man? Kay ang katumanan aning usa ka bagbalantay unya usa na lang kapanon, mauman ang pinili nga katawhan sa Dios kadtong malangit. Ang unang pinili nga katawhan sa Dios mao ang mga Israelita. Gipakita sa Ginoo giunsa sila pagpili, giunsa sila atiman hangtod nga nahimo silang dako kayong gingharian, ang gingharian ni Hari David. Muna nga gisigihag mention diri sa unang pagbasa nga mangulo siya sama sa pagpangulo ni David. Pero ang bag-ong gingharian nga gihimo ni Kristo, ningon siya katong hapit na siya patya, mabati unya na ninyo karong inigbasa sa Pasyon nga ningon siya ni Pilato, ang akong gingharian wa man aning kalibutana, ang akong gingharian tuwa sa gingharian sa kong amahan, kay kun niya pa dining akong gingharian, awa na nakigubat na rong akong mga kasundaluhan. So wa dinhi ang iyang gingharian, ang kalibutan di ay mga igsoon, dili maoy gipili nga gingharian ni Kristo. Gihibo lang niya dinhing agianan sa mga tao nga pinili. Ang kalibutan karon murag nahimong second Egypt, Ehipto. Di ba ang mga Israelita dito sila sa Ehipto, nya gikuha sila sa Ehipto, gidangad to sa yuta nga gisaad. Karon sad ang kalibutan nahimo na sang bag-ong Egypt
Nya ang tanan nga motuos Ginoo, mga Hudiyo ug dili mga Hudiyo, apil na ning mga piyanga kay ilo nga nanimba karon ug nagmisa ang usa nga gitawag og mga Filipinos nga insecure kay mga ilong, kay mga Hudiyo tag-as kay nag-ilong mga Hudiyo, gwapo na lagwapa. Kita mubuom tag-ilong, paminaw na to mura tag dili gwapo, dili gwapa. No? Mo na inyong tanaw, pero sila say magtanaw nato purti pud natong gwapuha o gwapaha, gipulan sad sila ilang ilong purting tag-asa. So kitang tanana wa na ipili og haidi magikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang motuo og magsunod sa Ginoo tawgo na og pinili na katawhan og musod ngadto sa turil nga giandam sa Ginoo nga mao ang langit. Ilingi ako no ng imong tupad diha. Ing na ko no. Ing na gusto kang musod og langit. Sige. Kablita ba? Kana kamugod. O hamo mo magliningi ay da ina. Gusto kang musod og langit. Ana. Og di gani na mo sanong nimo, awa na padong na sa impierno. Labi nagmaingon ani mo hilom dia, ikaw lang suod ka ngadto ana kana padong na nas impierno nang naan nya ayo na lang sad ana pagkuan ay na lang sad ana pag anang sana ayo na lang paapiktar ba nabitaroy asawa nga ning takes nako in siya pader ang akong bana na paralyze unya 25 na ni katuig na dito siyang kabit. Ang akong mga anak pader nga upat ka buok nga iyang gibiyaan, di gyud mosugot nga mobalik nga ris amo. Mahimo na kong kontra pader, pero ako pader siya isip asawa nakasabot man gyud ko nga kana ganing ako ginang tulubagon sa Ginoo. Unsa may imong ikatambag pader, kinsa may akong sundon, ang akong mga anak o ang akong pagtuos Ginoo. Nako bahala nagbiyaan kas upat nimo ka anak, dawata ginang imong bana nga paralyzed nga 25 ka tuig nga wa mo tipo nimo. Dawata kay mauna na imong puhunan aron ka malangit. Oh, kanindot ana, di nakaliho. Nya magsige na kag ingon, nirang puhunan ako ay animal dako ay langit yung karon ani. Anuan imo mang mapuy-an ang gitawag og sa kasakit og sa kalipay, di ba? Ana mauna ambot iya batong gituman o masugod kay ba ana man siya mo balik og text nako og iya tong gituman, congratulations. Lain pa gyud nga kuan, lain pa gyud nga kana ganing example kanang mga piniriso, kanang mga binilanggo ba ansa man mohigugma mo nila. Kana ba mga piniriso mohigugma ban mo? Na tanawa wa mo kanya ingon rabas Kristo, nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Ana unya di ta maapil sa turil sa Ginoo kung di ta mutuman ani. Kay matod pa ni Kristo, kinsa raman ang mahimo nakong tinun-an? Dili ang tanan nga nagtawag Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Sama aning mga Parisiyo, sama aning mga high priest. Si Caiphas ay mo'y pangulong pari, Santo Papa si atong panahona. Og ato nang ibutang karon ba sa atong sit-up nga Katoliko, siya mo'y Santo Papa atong panahona, midawat bagod ni Kristo, siging naas templo, siging dupa-dupa, siging basa anang naa mga basahon na sinulat ni Moises og sa mga propeta. Matod pa ni Kristo, dili tanan musangpit nako Ginoo Ginoo makasuod ging harias langit. Kaya nga naman na ang mga high priest ay sila pag yung magbalantay sa mga katauhan sa Dios, mao pag yung nipatay sa tinuod nga magbalantay tungod lang sa ilang jealousy o kabalaka nga mapulihan sila sa ilang ranggo. Ana nya makasuod ka naglangit kaning kasige gwali, makasuod ka niglangit inyong tanaw. Ha? Oy, muduaw sa taon ko prisuhan. Mumisa pagyud ko dito, ni commit na ko nga kada third Tuesday, basta buhi pa lang ko, nya ni ako din aning parokya ha, third Tuesday sa buwan,
muadto ko didto, magmisa ko og muhatag sa kog pagkaon. Nya wa man ko'y kwarta kay gasalig ra man ko sa kolekta. Yang kolekta ni ara man sa simbahan, gisuyo ra man sa dani ato mga proyekto. Mao nang manangpit ko og mga sponsors. Nya naa man say mga sponsors nga gusto sang malangit. Doon na niangkon sa buwan sa Abril, buwan sa Mayo, buwan sa Hunyo, buwan sa Hulyo, o buwan sa Agosto. Murag padong na to kay ni text man karon pagdayon akong naog. Father, ako lay angkon sa Hulyo. Nako na may nag-angkon sa July, pwede ba ka og August? Wa mo reply. Oh, ana. Awa na, August na. Anya, karon din og nasa day mo angkon og September, October, November, December. Ang 2021, wa na daghan na kaayong malangit. Tanawa, di ba wagi usa ninyong ningon bitaw no, bitaw ano. Ngano man tungod lagi ana nga kutob ra kita Ginoo, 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 pero hain man ang buhat nato isip pinili nga katawhan. Nakaron kinsa man day ang makasod aning turil sa Ginoo, ang mga tao rasad nga mupili sa Ginoo nga iyang magbalantay. Kung di ta mupili niya nga himuon natong magbalantay, kita ra gyud magbantay-bantay nato, kita ra say magbuot-buot nato sama aning ilang kaning kompanya sa LSF. Kibaw mo kung sa meaning ng LSF, kanirong nag-celebrate og 17th year, nagida ni Brad Henry og ni Esther Bibang. Ang sana, iya ba ng asawa o iya ba na igsoon o kibaw na niya, ang sana sila. Ibaw mo kung sa meaning ng LSF. Ako, wasa ko kibaw. Nangutana, nakodrisloyo, nakonsam na meaning ng LSF. Kay Henry God, may Henry diha, LSF man. Uy, nindot tay kayog meaning. Lord's Steel Fabrication. Ang Ginoo kuno mao'y nagfabricate sa mga steel. Kay Lord's Steel Fabrication. Sunan ka? Si Kristo nga panday, kahoy man to iyang giana, karon ilan ang gihimong steel. Di ba ka masukong Ginoo di may ko ka mo welding. Kung title-titulan ana. Pero ang pasabot ana ba nga sa ilang pagtrabaho di ay ang Ginoo gyud maoy naghari. Di ba sakto no? Ang Ginoo mo'y naghari sa mga yawanon nga mga trabahador. may nalana. Kanindot ana, nakatanawa di ba nag-anam og kabuutan, kusog na kay mo simba. Nambot di ba kanimo taya og swertres iguman. Pero ang ako lang ba nga kanang kamao na kang musimba, kamao na kang musalig og ang magbantay sa tong kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Di na lang ta magtugag-tugag bantay og pinaagi ni ana mahimo sad tang malambuon. Ambot kaning nag-celebrate og 58 year. Mao man ni magbalantay si Doros companies. Mao man ni si shepherd dito. Usas mga ligon nga shepherds. Ambot ka ni kisa kay magbantay ani niya. Pero klaro kayo, Brad Paul, choir, alaga din ni simbahan, iya sang asawa, sobra pas choir. Pasabot naningkamot no. Makita man nas Ginoo kanang tawag na tubag effort. Ang Ginoo dili magtan-aw sa atong success. Ang iyang gitan-aw ang atong perseverance, ang atong paglahutay hangtod sa katapusan. Nga Ginoo nagkadagma-dagma ko, Ginoo nagbalik-balik ning akong sa, pero nahibaw ka nga mosunod gyud ko nimo kutob sa mahimo. Og mao nay tan-awon sa Ginoo, moingon din ang Ginoo, sige, sunod lang kay at the end ako raman say mohukom nimo, ihog sa tikas impierno. Di bitaw ang Ginoo dili mo yun ana buutan gud na siya. Ngayon na siya bisan ang kolekta imo nang gisod sa bulsa Father, moabot sa katapusan magkita ra gid ta. Nya og imo nang ihatag na kog balik, mao na malangit na kang. Pero imo ganin ang kumkumon hangtod ka mamatay,
simbak ko lang. Di ba mamatay man kita adto jud kas impierno. Na ako karon ako na lang sanggi hatag diri kolekta sa atong parokya. Ang gamay na lay akong giso diri. Nako Lord kani gamay na mala ni Ginoo ka na madadara na siya. ang nindot kana bang kamautang makigistoryas Ginoo og makamautang mangutana unsa maning akong gibuhat Lord, okay pa ninimo di na. Nya kung di na gani, hala, lubaga ang imong desisyon aron mahaom sa gustos Ginoo. Gani bitaw sila dinhi mga steel fabricators kaning LSF, inig trabaho niya din hinato. Moingon dayon ni si Brad Henry, Father, tanaw nimo okay na ni nako, mura magdi kayo maayo Brad. Sige pangitaan tog paagi og di ni madag lubag, ato ning ilisan, putlon tani. So kanang inyo mga kauban diha nga di madag lubag, ilisi. Taas kayo ang pasyon, di ba? Siguro lang yun sa ebanghelista ni San Marcos nga detalyado yun giun sa pag-antos, giun sa pagkamatay ni Jesus. Aron historically, theologically, philosophically, sa pagilain, actually makamatuod yun ang kalibutan nga si Jesus ang gitawag nga atong manunubos nag-antos ug namatay para nato. Sige, pangutan-an ang imong tupad. Lingi imong tupad. Ipangutan ay na gusto ka nga maliwat ni Jesus. Hindi ka na. Pangutan abay na, gusto ka maliwat ni Jesus? Nakakunog mo sa noong ba? Na wa manglingi ang uban. So, kanang wa mo lingi, mo na'y liwat sa mga Hudiyo. Kanabang, og di ta gustong maliwat ni Jesus, liwat ta sa mga Hudiyo nga mipaantos o mipatay ni Jesus. Sige, tagaan ta mong second chance. Pangutan ako na imong tupad na gusto kang maliwat ni Jesus. Oy, daghan kay nato mga Judas, mga mga Hudiyo. Mao na atong kadaghanan kana lang mo pahimos lang ba? Mo pahimos. Nya din agan iganahan, ipapatay dayon. Ana. Maigsoon usa lang gid ka nindot kay punto nga ato gyud ning hinumduman nga ang kaluwasan, lawas ug kalag mahitabo ra gyud kung kamautang muantos o magpakamatay para sa uban. Sige, i-repeat ko na ninyo. Ang kaluwasan, lawas o kalag, mahitabo ra gyud kung kamautang muantos o magpakamatay para sa uban. Bika mo lang. Memorize lang ba? Ang kaluwasan, lawas o kalag, mahitabo ra gyud kung andam tang mag-antos o magpakamatay para sa uban. Kining maong prinsipyo, mao man ni ang samaris kinabuhi sa atong kaluwasan diha ni Kristo. Gamitan ninyo mga amahan o inahan ngadto sa inyong mga anak. Ayaw silang paantosa sa inyong yaw-yaw o kusi o kulata. Kamoy antos para nila. Nyaw grabe na jud kay sila binuhatan. Ingna sila, pwede ra gyud mininyog patyon do. Andam ra gyud kung magpakamatay nimo. Ana? Kanang inyong mga anak nga babae nga mugbo kay short nya imong badlongon ayaw nang pagmugbog short nya mukuyog pagyugas imong uyab basig hudas ng uyab nimo nya moingon ra sos I can manage. May magway ikasokol mamatay kas kagool anoy nya ingna ra gyud ang Ginoo andam ra gyud kung muantos ani og magpakamatay kay liwat maninako. Otro masa kasuna gitukhang masa kaw pa kay kasal. Kita nga mga makasasala
Dunay dakong rason o responsibilidad nga magantos o magpakamatay para sa atong kaluwasan o kaluwasan sa uban. Si Kristo way sala, si Maria way sala, pero miantos og nagpakamatay para natong mga makasasala. Kita pa kaha? No? Lain na sang paglingi sa imong tupad. Giing na ko no, giing na. Sige ha? Kani mo isulti ha? Giing na. Andam kang magantos para nako. Giing na. Andam ka mo antos para nako. Kay pag-antos man para sa makasasala niya, kita pulos man ta makasasala. Sige, ready? Sige na. Naandam ka mo antos para nako. Nya. Oh, maingon gani siya, andam. Ing na dayon, ay nato paninglang utang ha. ayaw na ikuan ang inyong koral kay di na mi kaagi sa pagianan da. Ay iguliro ninyo sa inyo kanang nagkoral dia sa inyong balay, kilid sa inyong balay, galison mo kaagi, ana singgiti ina Brad. Anda mo muantos para nako. Adi ayaw sana kay masuko niya. Ingna gusto mo maliwat ni Hesus. Ana, mingon na, oy gusto kayo tiroy. Ana isa si Hesus nagantos og namatay para sa iyang isig katao. Andam ka mo antos para nako, Brad. So, oo, og maogi ko as Ginoo. Pwede iirog lang na inyong koral. Aron kaagi akong multicab. Ano ba? No? Nya mingon ay binuang rehab. Pakpon tanong ka, ay hudas man di ay. Ay na lang sa pamugos kay hudas ko na. Pat yun yung gana. Ikaw na lang say antos o pakamatay para niya. O, di ba, nindot?